Hello guys, good morning ninyong tanan. So karon we're ready to go to Jpark. Wala mong mapangdalhon ay Birthday Sugat. Sugat sa birthday ni Michael. And sa naman na, nagkuhan pala. So yeah, hapit na tamo adto. Nindot ang adlaw, ang panahon kay dili mag-uwan-uwan. Hopefully, dili mag-rain. Lagi, unta no? We're on our way to Jpark. Nice. Muhapit sa mig McDonald's kay ga-crave ko og chicken kay wala na sa America og Coke float. Yung packs ang isa ay dasan mi sa salvavida. Swimming pa ni unya. Okay guys, so nihapit mi diri sa Mactan New Town kay gimingaw ko og McDonald's nga chicken kay wala sa US. Di ba, Mike? Og Coke float di ay. Few inches later. Fries for Michael. Chicken for mommy. Dapat only gravy? Let me vlog. Ay, ikaw. Okay guys, so gimingaw na gyud ko aning chicken sa McDo, then gravy. Ito. Wow. Wala jud ni sa Amerika. Go, go, go. Chug, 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 chug. Dub. Yay! Knock, spoon and fork. Thank you. Wow! Yummy! Yummy, Mike? So na ay mga pedicure. Mike, kita na wa. The spaghetti monster. Wow! Okay guys, so nag-stop by sa amin diri sa Starbucks kay 3 pa ang check-in pero atong soyan kung early ta. Gamit naman natin sa facilities as early as Ouch. 9 a.m. Okay, let's see. A few moments later. So, naabot na mi. Jpark. Can we go inside Aurora Land? Or there's additional? Additional 800 2 hours. Wow, sige atong pagano si Mike. Yay! So, nag-check-in nami guys sa Manana. Padung nami sa amuang room. So, duha ka buka mong room. Ang isa kay na limpyuhan pa. Ang isa Okay, 11 available pa man. na. Diba? 11:30 pa mga doon. So, supposedly 3 p.m. pa ang check-in time. Pero, at least na available isa. Si Michael, oh. Allah! Pakita sa Guys, basta nindot ka ni, sige lang kay maabot ita din ha guys. Maabot ita diha, nanay water park diha dapita, tabunan nga nanay lagoon diha, mana. Wala pa tong room. Ato ka kay 2 to 3 pati. 2 to 3 o'clock. 2 to 3 p.m. Michael, Spa di ay. sama ka diha. Mike, you wanna go out? Wow, sa gawas na yung pool, oh. Nice. Swimming na ka? Ha? So, mura din siya private pool sa Building G, guys. Wali wa mi kita ni sa una. Naman mi sa Building G ron. Let's go, guys. Mag-tour sa mi actually di sa park. Tanaw na mo ako, ano. The first time ni namo din So, amo sa Soroyon. So, mo ni siya ang CR. Ako'y zoom out din pakita mo. Mana. 12 seconds later. Michael! Let's go! Yay! So guys, nandito sa Jpark Island. Actually, Mactan Island eh. Din siya island, separate island ng Jpark. Pero yeah, nice kayo din eh. Michael! So guys, Cebuano mi pero first time mi actually naka-check-in dinhi sa kuan sa Jpark. Pero naka-ani mi sa una kanang day use ra. Karon na mi first time naka-check-in gyud dinhi gyud. Oh guys, indot kay dinhi guys. Napato oh. American Ninja. Dutay.
So dito sa sunod na pati mo katong lagoon nga swimming pool nga maglingkod ra ka sa kuan salbabida ni tuyokon ka the whole pool. So mo ni katong lagoon akong gingon guys, so mo siya kuan salbabida kanya tuyokon ka sa whole kanang murag pool nga lagoon style. Duta gid eh. Wa may ingon ani sa New York, oy. Nice kay awa guys. No, iagi mo ani ba nindot kaayo, murag kag naa sa kuan kanang Arizona na yun, Amazon forest. Nice. So say ihas kita ni basta tagagawas nindot lahi agad ang kuan sa Pilipinas mga resort. Oh, ninduta sa dagat. Uy. Wala may Mark, di na lang ato gawas, dinhi na lang ta sa Pilipinas. Ha? Dinhi pwede ka mo exit dinhi sa lagoon. Hindutas dagat eh, guys. Awa, oh. Nice. Uy, napay San Castle ay Jpark. Nice. Jpark nga San Castle. Guys, hinduta sa dagat. Ay! Oh, lamig kay layap na din eh. Nalay nakabutang no diving ay. 20 minutes later. Wow! Okay, wow! Unsa madlock? Adlock. Go Mike, go Mike, go. Very nice dad no kay kusog kay bawd. Yay! Nice kayo. Mikey! May pa kay dili pa kay gabi kay init pa. Dili lutay. Nice. Michael! Bisig na iba na siya. Ay, ang water flash, ang mga sip-on. Sip-on yun siya sa Cebu. Yay! Yay! So na siya merge steps eh. Kanya mong gilingkuran yun. Ito mo nagpang-pang manidad. Oo. Panindot eh. Eventually. Bless Michael, bless Ante. Bless Ante. About Ate Andrea. Mga ante ni mo bless sa to. Michael in the pool. Hello. Yay! Michael! Taro nga ang hair. Taro nga ang hair. Yay! Yay! Ikaw sa. Yay! Lulog shy boy! Yes, nakaikyas ako ni Mark. Awa si Michael, muhilak sa kuigsoon. Ay, say hi everybody! Hi, there's your ring! Hi, Michael! Kinsa man yung mga tawhanan ni? Kinsa pa? May kidnap? Sus ka, baby boy, ay! Dili siya ni Angel. Ano siya, no? Ay, asa na mga waterfalls nila eh. Akin na to! Akin na! Akin na! Sige siya, satot na. Michael. Shop, you don't need to ask. Nasuko na siya ni mo, Bog! Gawang na! Ay! Oh! Cute!
Kuya, matagana na itong vloggers niyo eh. Usa, duha, subscribe daw sa inilang channel. Oh, huwag mo hilak. Daghan na kamera gatutok niya eh. Wala na hilak. Wow, nakamera siya eh, siya. Superstar. Himala na, huwag mo hilak. Yay! Ay, may uy, gisim. Sipon man. Sipon si Michael. Ay, lami ang food, guys. Wow. Uy, hindi kita kas video ha nga ikay go na nagkaon. Kapila na yung resort ni. Pagduha pa. Eh. Conscious. Nuwi ka ng bata, ihas mo good ni. Ihas sa bingunaan ni. Paratan. Lambi na kayo sakay sa kuwan mo. Oh, combine mo. Combine, Jun. Combine. Combine. Baltis 5. Sharon. Link. Higda. Higda, gid. Eh, bebe. Atay paan. Ay, Allah. Oh. Guys, ni lakra na daw akong shades. Wala naman siguro eh. Itangtang daw, itangtang. Oh, nilakyabod. Lakra gid ay. Ha? As gamay nga na. Teka. Baby dino. Baby dino. Ay, ka-cute, oy! Baby na na. Baby dino in Jpark. Hindi siya ganahan. Di siya mag-cave. Ang laki para mag-dry siya. Oh, giwear? Ay! Big laugh. Eh, nauwaw na kinanay kami ka. Sige na sa eksaka. Di kay mo may mugunit niya mo assist mo na natiman-an na niya. Kiss kita, Angel. Kiss. Wala shy man. Wala shy boy. Big laugh. Kiss. Yay! 5, 6, 7, 8, 9, 10! Yay! Meanwhile. Mami, hello. Asan tong gumatoy? Hello, Mike. Musta? Ha? Musta man ka? Did you enjoy? Ha? Enjoy si Michael? Wow! Yay! Free na gid si Daddy. Nanay magbantay. So, padong meron guys sa Daiga. Mga onmig Italian Korean barbecue. Yay! Ito na may... Favorite ka na niya munawag-nawag sa stairs. Andrea, pag abot sa ubos, pugni ha, kay mubalik ni siya saka. Okay guys, abot na may din sa Daiga. Hello! First time sa Daiga, pero name maning Manimoko. Manimoko. Michael! Sige lang, mag-eat si Michael after, okay? May fries to So, bawang mong kuhan. Pwede ka magluto din eh. Pwede sa'yo kuha ka ng luto na daan. Diba, Sherwin? Akong sister, guys. Fresh from Australia. 2 hours later.
Hello! Nag-ready ito sila. Happy birthday ni Michael! Nice lagi din eh. Oh, nice. Fronting the city ay sila. What's that? 2 bedroom ni? Ah! Natug na sis? Fronting the sea din eh. Di na makita kay gabi na. Mike, si Te. Si Te, Mike. Ha? Si Te. Give Te, koan. Koan. Meanwhile, tomorrow. Happy birthday, Michael. Happy birthday, Michael. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Michael. How old are you, Michael? How old are you? Say 2. Kaon na ta? Ha? Let's eat na. Let's eat breakfast buffet. Ha? Okay? We're on our way to breakfast, guys. Let's go, Mike. Go, go, go. May pajama kami kay Nagitas Resort. Yay! So, panaog nami, guys, sa kaning abalone. Up, slowly, Mike. Slowly. Din guys sa abalone. Ana ang breakfast buffet. It's Michael's birthday and it's our first time here for their breakfast buffet. Muni ilang breakfast. A few moments later. Okay guys, so nami diri sa pool by the G nga wing. Then si Frey kay mo slide. Ganahan sa ko mo slide. Happy birthday, Michael! Happy birthday to you. Dad! Ako'y next, eh. Ako'y next. Nindot? Oh. Ikaw. Tapos mami ay pasaka. So kanina kanindot ani guys kay pwede siya adult, pwede siya kanang bata. So, bisan unsa di pwede. Nakadungog na ko sa jacket. Indot, lingaw. Lingaw. Mikey! Yay! Michael! Uy, nakainom. Okay. You're on the vlog, Mikey. Say hi to people. So, among room is somewhere here. Nami sa 5th floor. Ilaha man daw ning new na wing. G nga building. Nya bag-o ni ilang pool here. Ganahan ko diri kay dili kayo samok. Actually, mas nalingaw ko diri kaysa sa Shangri-La. Maybe because daghan kay amenities for the kids. O ang adults na feeling kids. Happy birthday, birthday boy! Happy birthday! He's 2 years old na! Nalingaw siya sa kakanaog sa dinhi. Ala! I was telling the viewers ba na nalingaw ta diri. Gana, mas nalingaw ta kaysa sa Shangri-La. Lagi. Kaya daghag mabuhat sa mga bata o sa mga feeling bata. Tinod. And dindot ato ang na place kay bag-o na building, bag-o tanan amenities. Lingawan ay. And kuan pag ni kanang last minute ni nato gibok kay di ba unta ta mag Jpark, no? Lagi. So it's worth it. Kuan ito din eh. Kay ang cousins ni Frey ganahan man sila nag-book na sila then ano mi sige mag-overnight lang sa ta for fun.
Yay! Mami, apil din sa swimming pool. Piti, gyapon. Lagi! Shout out to Kuya Tristan. Grabe kayo ang iyang mga retention. 2 hours later. Okay guys, so naabot kami sa balay. Nahuman na tagkuhan sa Jpark, no? So karon is mag-ready na lang mi para muadto nami sa in a while sa City Sports Club Cebu where asa i-held ang birthday ni Michael. So si Mami nag-ready na lang dinhi kanang sa mga dalhon nun, mga pasalubong namo sa mga tao. So mo na. Kuyogi mi atangi among next episode sa kaning vlog nga kuan basta. Kato. Sige guys. So see you again on our next vlog. Bye.